Kukupo ko matada. Tawagan sa akong kuan bay assistant ako sa gubat. Bote! Ay, ni tingog. Ay, maudi ay. O man ko katoplak. Sis. Asan to kung kontak mo me? Bote! Hello! Ay, ang dagway gabi tay. Ay, ang dag... Ay, asa ba yung tingog ni mo, sir? Ininaya lang gud, sir. Sa pagtayo ko, bungod. Manyo noon, bote. Ning sagot ka na ko. Ay, sagot. Tagalog din. Bisaya, hindi no? Ay, bote. Mustang plano. Galagom na yung lang mo daw, magurangot. Hindi, diha. Usang plano. Oh, masay plano, sir. Ikarigo, himo-himo tong plano, ha, sir. No, inaway, piga na kuguramot. Kabati, kag na, ni mo. Maram tag itoy sa ito. Pasensya dyan kay bote. Nalimot ko. Ay, uga ba ni? Bote. So, nanatoy mag-urang dakpon. Si Boy kilas pa sa ero, kilas pa sa ero. Kilas basta ng hayop. Sus. Salam tao niya, eh. Pagdali diya. Na. Wala sa man ato sakyan ron. Paingon. Aw, alang-alang maglakaw, sir. Mag-commute kita, sir. Manakay tagsikan. Oh no, namday kisikan no. Yo dali, pagdali dire. Oh, okay, sir. Okay, sir. Patubang na ko diya. Ato na kung andam mo na akong pandag na ulit. Asa itong dadunan? Ay, tanay. Saging, kalero. O tintek. May na lang. Kunin madakpan. Sipitan mong kamap. Kaya na diya social distancing. Ay, buwad. Langsang. Kami panatungan. Eh, ako. Kulyaan eh. Kalero. Aw, adto na ko eh. Ay, kabayong igat. Asam ka? Manong ka gubat? O maninda ka kaplas? Oh, anong gubat, sir? Kompleto na kung ipangda diri, sir. Imo, Preso sir. na na. Oh, okay. Mayo noon. Le, kay magplano na ta, pagsugo na ta. Tali, sir. Ako ni butag ko mga. Ibuta sa na diha. Kaya sama na yung gidala. Dai, sir. Magplano na to, tumata. Darin ta magplano. Bongot sa ero. Sir, kanang agianan sa sapa nga hubas. Lagay sa piki. Dari to si sir, si Boy Kilas. Sari boy kilas. Ugboke na, sir, ugboke. Ugwaki sa Arita. Agita sa tuhod ni Mansong. Oh. Dari ta agianan sa pantat nga limay bongot, sir. Ari sa ta. Sa iro. Nga kagiron. Oh, okay na, sir. Na mangadto na ta, sir. Ay, Diyos ko. Wa may taron itong plano nga eh. Mogi mangadto Ini na. kausam ta maghuman ani. Atay bungot sa iro. Na, ato na tansyo. Na. Basta, nananadri si Kwan. Si Boy Kilas di ari, sir, ha. Na. Bakilas. Na, adun ta. At kapuya na siya. Ang dami ng armas, sir. Dahil armas. Ako Witsa. sir, na po yung armas. Witsa. Unya sa. Napakipakilala nyo. Bag ng armas. Naku, ihatag ni mga pusil. Original. Ang balaan na, lansa nga tag-as. Ni kaigo sa kontra. Hala, habwa ang kinaon. Kurata gud ani, sir. Oh, kurat kini ko mga pusil. Ika ni sa American India. Kurata ni, sir. Oh, nalimot na ko ta. Kaniyang pusil no. Taas nga lansang. Sus kanay ko ha. Akong bala. Di bomba. Habwa ka na kinaon. Dai, sir. Nasa, sir. Hamatan sa kuan. Ganun nagdandaman ka na lagom. Ay, sir, ang araw igubat aron kom Sus, kitaan. sagot ako sad. Sus kaning dot so. Sus. Na, Nangonong na ta, sir. murag tag mga sumbe. Na. Taran na sa tong kuan. Dai, sir. Una, sir, gahak. Dato una dito. Dari, sir, sir. Tane. Ayo.
kaon daron. Ayaw, ay, tawag ka. Akin sakpan ka. Baik, dayon. Ako, sir. Move. Dikil kayo na, sir. Ari na kumutago sa saging, sir. Aw, giagmay ko, may japon ko ana, sir. Habitaw, di sa bumi, sir. Aw, ayaw na, sir. Ay. Sir, nagyo to dari kapila, sir. Nagyo dress. Gi. Kuha na to imong bag. Kuha na to. Ako din ang mga mga sir. Tara, sir. Uy, ano ka dyan kaldiro? Aw, di ba kaan, sir? Anong tagubat mga tadaan? Ito yung balam din sa puti na eh. Tanawa, sir. Mo ni langsang. Mo na musud ang sawa. Lansang numero 1, Jace. Jeez na nga langsang, sir. Kalami anak, sus. Dahil, sir, mga sa tadaan, sir. Just ang bata biya ka, sir. Nangon siya ta. Dahil, ay, paabot sa good. Sige, makuha lang ta. Ayos na pala, kay wak kitawad si mong sir. Tara, Thank you. kuha na, kuha na. Hali, kakulingan niyo eh. Dahil, mga ta. Kalami ba ni? Usa ta manong gubat, mga unsa ta. Kumaigo rita. Usa na lang itong pagkuhan sa itong langit. Nindot na igkaigo, busog dadaan. Pero, mayo ka. Hmm. Kung busog ta, makaon tag sagyo. Igwas ko yan. Habang ito kinauwat, kaon. Nambad daw di sa area. Lansang. Bang baril. Oy, bitin sa libon. Uy, usa sa pagbaba mo, sir. Nagkakaon na ni sir. Magyud. Oh, yan. Kaon mo. Yan, abi baril ya, sir. Oh, kami kini sir. Sir. May mga pwede sir. Oh, Sir, pagigigutom ko na. Oh, tara, kanon. Tela mo. Tela mo. Oh, tala. Sir, tilapio. Sa amin yung saging nam ni Aw. Kakita ka sa mga lansang, sir, nga bawg, oh. Dako kig ulo pero gamig lawas. Sagit giban ang ko na. Ama ang tagilan sa magaway. Mangoy na yan ta ay patapoy ang Tapos wala ang kubatan ang sir, gabi ang komplet ay. Kasi pagwayo, wala ta su. Apo yan wala oy. Di pagkaan.